papanam, Elmar. Apay nalipatan timpakadak ini na minsan. Reunion mi ita nga kakadalan. Ina makireunyaw. Ay, itaday jay aya. Apay, di yu ikuyog ti asawa yu kano aya. Di nak ikuyog. Awa mo yung bagada. Iso sanay. Ang mga nusikan tulad asawa nga dayay. Mayaw awang kalaan. Hala nga ron. Ay, marabyan ka kaday. Mag-overnight kami iti resort apa pa ng may. Iso bigat ton nga gawid ha, krimay. Kat, nangalaam nga dita leather jacket mo. Kan cowboy akal lugong mo. Nakaboots ka pa'y. Kung namatlan mapan ka ag concert, iti kasta alangam. Bagbagay ko kadima lang, bakay. Wan, ngam nagpudot. Agbado ka iti kasta. Makinbado iti dayta aya. Padaw niyang kilpipeng. Binulog kaw. Di ka lagbay nga agbubulod. Sapay no isublim, di mo matlabaan. Na ang anglit nga isublim. Magtala ka mamay. Irurumong na launay mga asawa mo. Ibagbagak lang mo ti pagsaya atam. Nagdigos ka? Nalpaso na. Hindi pa'y kalman. Ay na, di ka man nagdigos itan. Agdigos ka ata kapudutan ije papanam. Sumngaw ti ang dud mo ije kapudutan. Ay na. Resort di pa panak. Agdigo sakto jay na. Hoho! Hello mga bats! Kumusta kayo? Long time no say. Wow! Nagtaragi mo ti basta yun na ni Elmer kakadwa. Kitaan niyo mo ti postura na ane. Oy, babukan Elmar. Sinsado ka na. Oo nga na. Ay, samot unay mga bats! Ang nagpudot. Apay, di ka mapudutan ni leather jacket mo. Nakaboots ka pa. Ikatagtuhin tong madamdama mga bats. Kanyay! Rugyan tayong tiyagsyat. Siyat ti gumatang itisyat kan pulutan tayaw. Talaga matsmani ka ita na, pare Elmer. Apay, anyat trabaho mi tayo, pare. May sak nga engineer mga bats. Uy, wow! Isupat la matsmani ka, pare. Medyo lang, mahal pare Luis. Kanyay! Gumatang tayo na itisyat tayaw. No kasta, agawid ka na iji lugar tayaw, pare Luis. Kuan pare, pumanaw ako ni tisigo na trabaho. Iso nga kuyog tanton nga gawid dumalpas to reunion tayo, ha? Ay, kasta yan. Ay, kawin ah. Ay, paray. Agpautang ka man. Oray, 2,000 lang tanay. Naibusan ti siya tayaw. Ha? Kunak man na ito ti kwartam. Ay, wa. Diyan mo naala tay wallet kon. Tay first ko la tinaalak. Anya? Bayad at taw no makawid ta. Promise. Anggal. Isubli kon to'y leader Jackie mau. Kan to'y kalugong mo kem bots mau. Ano na ito nga angot? Nagang dugmat to'y jacket kaon. Sa mga mi na malaban ti leader? Unay kamitag, Elmer. Kukam na ita. Di mo nisublay ka amang ano maakaran na kiti ang dudmaw. Ah, agpaisaw. Thank you marod angkay. Aglegos ka mamat. Unay matikastan. Kasla tayo binulod mo hindi asandok. Bimang shake. Gusto nga yung basura ka. Anya? Sayang. Kano nagbangsit mo naman? Di kansamon kami nagdigligaw, Selmer. Yang kalmat. Digdi ko sa mga ha? Ada ni pare Elmer mare. Ay, rimormat pare. Apay ka de. Kwa? Singirat ko matay inutang na akwarta kidi reunion mi. Kasapulak na minan. Taga-playa kiti sa bali at trabaho. Awan usarag. Anya? Nangusaran na iti kwarta aya pare Luis. Ingkatang na iti ara kidi reunion mi ngagkakaadalan iti high school. Nagdisnudo mo't kami naging matang iti isyat mi. Saan mi mo ta pinilit mare? Anya? Ay, una yan day dya tao. Manot inutang na aya pare. 2,000 mare. Ay, sapay awan kwartak. Tasyakla ko man timang bayad. Nalakat agsubli to lang arutan yung madamdama mare. Sige pare, pasensyakan. Imbangam ko mga awang kwartak ah. Si kanti mangibaga, urayam nga agsubli dito'y balay. Di ka lang amin agbayin. Siguro, nagpalapalastog ka manan idi reunion nyo.
Imbagbagam man siguro ni Ijay nga engineer ka. Bay anak ka day. May mayatan ti kasta ang ti agbisbis yaw. Ay di kalaag ba, ini ti kasta nga aramidam. Ibagbagam nga engineer ka nga oray saan mat. Makamuda ano mamati daw ano saan? Apay problema aday ta. Mangibabain ka. Uray ko man agpaiso na kita ibagbagam. Kasano ajak ibagaday ta ke naglalastog dagi jibats ka. Kapot ta profesional dan. Kung namala sino dang agsasaon. Iso ajak mo nagpatiw na. Ay ingka kabayadan dya utang mo. Di ka laagbain. Nya pagbayag ko ngay. Awan na. Bayadak to ano malak ti sweldo ka nagkarpintero ken nana dureng. Danag man. Uy, ada ka mat engineer. Ay un ading ila. Tao maya mamangan dito pa kanam. Mabisina nyo. Katwan anyat order mo engineer. Ay tay sigod adeng. Okay. Sige, mabitlaan nga ron, tayalaan ka engineer. Drinks ngay, anyat inumam. Ay kwa. Agdanumak pa'y laita. Patuloy ka na adeng. Nimsak baya pumanawag. Alam na tayo. Regalo kang ka. Ha? Ala, anya maninday ito ngay engineer. Luka tama ha. Wow! Bangbanglo! Imported sa payday ito Ay wan. Ginatang ko iji a brown. Idi na pa na nagtor. Kasta ka di. Wow! Thank you, ha? Awan ang nyaman na adeng. Sige. Inakaon. Ay wan. Pakilistampay man lajikin ng konya. Awan mo ngamin barya. Sige, inayon ko latan itilista am engineer. Nalangaraw. Agyaman na ka. Ay, agsublak tumanay. Ta umay kan tumanang kitahanan niya. Sika talaga. Rugyan nakmanan ako na. Apay ngay. Awan matanday, Chay. Ay, Elmar! Elmar lakay! Apay! Umay ka man, Bit! Apay, aya! Nakitam jibang banglok na intad ni Auntie Julia. Awan matan. Diyan mo nakikita ka day tabang banglaw. Nalipatam siguro itinangikam. Unusan, baka yung padawa mo. Ipadawat nga. Intad na nga rog kanyak, ipadawat ko pa'y laang. Ay, sapay imported day jabang banglong. Tsak pa'y lang na usar nga maawan matan. Biro ka ma. Nalipatan na siguro tinangikabilang. Tulungan nakman nga ro damang birok tapno mabiit. Uragan ano ka. Di mo mabirukan dayayain. Tama nga nun nalipatan mo intab mo gaya. Jak nga ro intad. Apay ay nga ipapilit mo. Dito'y lang matinang ikabilak iti dayjay. Di biro ka. Tanay, handa pa'y aramida. Ala, asino man ang nataka-chat-chat mo, Ella? Kasla makilkilig ka. Umanisang ka pa yung chat-chat. Ni engineer friend. Ay, asino nga engineer? Di ka na yun amangan dito'y pakanan? One friend. Di, saan agwapo? Nauyaw ka matlaunay, Sebyo. Uray saan agwapo ka engineer mo. Gwapo di bulsana. Baro pa'y ayaday jay. Kan tagaan no Wen, barupay, takas na mo timbagana. Kan tagabangir nga ili. Kat, inakulon mo Saan pa'y tagpakipot akmot basit Tapno di na ibaga nga easy to get at Sebyo. Nay, adama baro abag ni Remy dito'y kabinet. Ay na nagpintas niya. Nanginan sa daytaw Nangalaan na ngayon na. Imposible ginatang na. Kawa magkwarta na. Wanaw. Intad man na niyan tinabalik bayan. Ay, alak man. Ikabil ko iti ko bag. Tarumwarak na madamdama. Sakbay nga igawan na kila. Awatan daytaw, nay. Ha? Anya mananday na engineer. Lukatama
Napintasan abag da ito eh. Irigalo man ang kanya, engineer. Well, barang matinagan tiri nam kanya kadang. Ke aklunin na matay. I love you. Ay, malahunan. Nariknak mo at ikinasinsir mo kanya. Iso sige, aklunan ka. Ay, wow! Mayata! Ay, itangay ta, agayan ayatan. Apay, pabayadam, dagiti nagatidog alistak dito'y pakanam. Saanan Sana bale. Takanayon nakmat arigaluan. Iso abaybay amon dagiti utang mo, engineer. Ay ste, Elmer mahal. Ay. Imposible da ito yun na mapaspasamak. Makadlawa ko, Elmar. Ah, Kanayon matla mapukpukawan dagiti gamit ko. Idida mo, dagitay shampoo kan sabon tinapukaw. Sa idikwan, tay kabarbaro a sandal ko. Idikwan, jabang banglok nga intod ni ante kabalikbayan. Sa ita, tay kabarbaro manan abag. Sapay, saan ko abag day chay? aking bagay nga rod iti sapsapulam. Katno ilakok day chay abag, impautang tigayim ko. Ilakok iti nangingi na basit, tapno da kumamat ganan siyak, ngamawan matan. Agpudno ka man, Elmar. Inalam ti bagay niya. Pangusara ngay, kapang babae mo day abag. Kumano pang lalaki ta pagatapan nak. Datala ang tagkabalay, Elmar. Asino kumangay ti sabali ang mga ala? Ang mga no nalipatan man, tinangi kabilang. Sa pulam analaing hindi kag bastag pabasol may. Kaano ngay nga ikasarnak, Elmer? Kun ipasarnak man mat ije balayong. Kayat ko amam-am mo dagiti kakapsat ken dadaktil mo. Ay, saan? Sampay lang ay tataka babaeng. Sampay analpas di balay may. Madama pa ilang nga matartarima. Siguro dakkel ti balayuan niya ta engineer ka. Sika siguro tinang plano iti balayo. Napintas lakit din umalpas. Wala! Ay, dakkel nga ron tagastos kang. Milyonan. Dakkel nga rod at talaga abalay no kasta. Mabalin amaamuan no mano ti sweldom kas engineer. Kanayon sang adda project mo. Takanayon ka mat nakaigam iti envelope. Basta kita ta. Nakaigbil ka iti envelope. Dakkel siguro ti sweldom. Saan man na ta sweldo ti pagsaritahan ta? Tiki di maipapangkada ta. Di pananggi kasar mo kanya. Sana ti pa nagdate ta Nabayagan nga wawisan ka nagdate. Agkuyog ta kumamit iti pribado a lugar. At namaramid ta ti kayat ta. Hindi na mula pa ganay. Kaslasan tamit nga gayan. Ayat! Pasensya kan, Elmer, Ngam salsalwadak namin ti kinababait. Saan ko abasta irukma, no sa anak pa'y ikasar. Ti kayat ko, nasinawak maidatag iti altar. Ha? Lukas ta, nasinaw ka pa'y? Una, tasalsalwadak ti dayaw ko, Elmer. Ay, kumusta ngay ma? Kada boyfriend ng engineer? Kastoy, naragsa. Kaano nga ti kasar? Lupasan na kanupay dagiti nakapila a project na, Sebyo. Inyam amuna ka niti pamilya na? Saan pa'y? Lupasan na pa'y kano apatarimaan ti balayda. Mabain siguro, Ay na, sabi lang ko mga rod, tagpaiso dagit ang ibagbagan na. Pagduado am samot jay nobyok, Sebyo. Yes, jak ilipak. Ngam sa bahay tirik na kankwan na. Kaslaglas-las tog. Kasla sana mapagtalkan di pa na group-rupa, kan tigtignay na. At ang sama lalastog ginubyom. Ha? Ay pasensyakan. Agayem ta, isong isakit ka. Kaslag kapsatan. Isong ibaga at ipudno amarikrik na. Ti makunakit kastoy. Paliiwom ana imbag ti family background jay nobyom. Di ka basta agtaltalagan kwa na Narigat ti mailawan, my friend. Ila, mabalintag daw iti pabaor. Ha? Anya dayta? Mabalinti umutang iti kwarta. Bayadak into no may abulan. Into maalak ti swil daw.
Ha? Nabiting nga rok ti kwarta. Inggatang ko iti materialis di balay ikaw. Nagdakil to mo na balay. Mano ayati buludom no kas pangarigan, Elmer. 50,000 ko ma. Ha? Nagdakulan. Dakil sa mo ti masapsapulam iti pakanam. Sana ya? Nagdakil di pakanam. Ada pa isturmaw. Ay, adamot kit di urnong ko Ngam, bayadamot lang Tadda pangusarak iti day di ang kwarta. Adda yor urnungak agatangan, Elmer. Why? Bayadak itong katapusan. Promise. Sige nga ron. Ay ayatan ka. Iso adi ka mabalin apaayon, Elmer. Anyamot na diyang asawam, Remy. Ilumlimbangan anak mo tayo. Di nang samot malagi, pantay utang na kanya. Ay, siya kung tiyagkid daw iti pasensya pare. Mangibabay nga rin dyan lalaki. Remy, inkakitaan di asawam. Madamaman ti panagsugal na. Apay, nangalana ti kwartana. Nagadaw di kwartana ngay sugsugal na. Ha? Ni, Jack mo, uncle. Nakakita niyo kan kwa na tata. Tayo nakmandanunan. Nabayagan di utang na kanyak. Anya, kit no oray sak adon tinautang na kanyak. Ang jak namnamaan ngagbayad ta mapaayak lang. Ayan na ka di tata. Ija sigaw na pagsusugalan na. Amumay jay ayuyang na. Ija iti papanambaraw. Sika ka diti asawa ni Elmer manang. Ha? Uwan? Apay ka di? Pakawanin na kuma. Namok ngamin nga dagayam asawa ni Elmer. Iso nga imaya. Tapno umaya kag daw iti pamakawan mo. Ha? Apay? Inaram na kami ni Elmer. Taimbaga na nga wan asawa na. Iso nga inaklon ko. Ngam di ka madanagan. Tawan na pasama kiti nagbautan mi. Anya? Kaniso nga imaya. Tao may kukumasingiran tinutang ni Elmer kanyak mana. Kiawanan ba'y na alalaki? Aguray ka. Nanggatangam di tabag mo. Kwa, inregalo ni Elmer kanyak manang. Anya? Pati ka di dayta sandal mo? Inted na dayta? Wan manang. Uy no, talaga pagpungpung tutunak na ijaya lalaki. Ay, apay nga da ka dito nga ila. Ulbag! Ay, anay ko, anay. Hindi ka tumpa. Nasa tagtakan, Elman. Daytoy man! Ayan, anay ko, man. Daytoy pay! Ayan, anay. Ay, anay. Gusto na. Pag sinublatan din mo itong panay. Kunam nga engineer ka! Kamsaan mat gayam! Ay. Ulbod! Kunam anapukaw dagiti sapulak agamit ko. Ngam si kamat gayam tinang takaw. Kat inregalom dita babaim! Yan, anay, pakawanan na. Bakit? Suray. Ala, sumurot kan dita babaim. Ta saan kan apagan ano, Elmar? Ha? Agsinatan! Jakon pagan ano da ita lalaki manang. Kukamlatan. Tila utang na tika sa pulak. Ha! No di ka agbayad. Idarom ka, Elmer! Anya. Ay. Pinagsinsin no blatandak at inungtong padaela kan tasawa. Kat ura lalim mablabasi ti rupak gapwiti katutong pada. Intayak latan ti rupak tabarang mapakawanda. Ngam kaskas di matagimura tasawa kanyak kat sininaanak matan ni Ella. Nagpakpakawanak iti asawak, kajak kayat asinaanak. Nabayag ngay nayayo, kat kaasinan napakawanak matlaag. Manipo di din, nagsingsing putakon, kat namiris ko amin nabidut ko, iso ang nagbalbaliw akon. Alakastan, ti pagayam mo, Elmer. Please like, share, and subscribe. Thank you.